Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan og Happy Preparation Day. Ang atong hilisgutan karong Oktubre 11 giuluhan og pagtabang alang sa mga nakasala. Ang atong teksto makita sa Galacia 6:1. Mga igsoon, kung ang usa ka tawo mahiliga sa kalapasan, kamo mga espirituhanon maong magpahimo uli kaniya uban sa espiritu sa kalumo. Palandunga ang imong kaugalingon base ikaw matintal usab. Mga kapaglaom, ang Dios gugma, ang Dios kinabuhi, maoy katungod sa Dios ang pagtubos, pagtukod, pag-usab ug pagpasiguli. Sa wala pa matukod ang kalibutan. Ang anak sa Dios gikahatag aron mamatay, ug ang pagtubos maoy misteryo nga gitaguan sa hilom sulod sa tag-as nga mga katuigan. Roma 16:25. Apan ang sala dili masabtan, og walay makita nga katarungan kung ngano kini mitungha. Walay kalag ang naibalo kung kinsa ang Dios hangtod nga iyang nakita ang iyang kaugalingon nga makasala diha sa kahayag sa krus sa Kalbaryo. Apan sa dihang siya nanginahanglan og dako, siya mitawag ngadto sa manluluwas nga mapinaysaluon sa sala. Ang Dios gipadayag kaniya nga maluluyon, mainantuson ug abodansya sa pagkamaayo ug kamaturan. Ang buhat ni Kristo maong pagtubos, pagpasiguli, pagpangita ug pagluwas sa nangawala. Kung kita nadugtong uban ni Kristo, kinahanglan atong bugkusan kadtong napangos ug nasamdan nga kalag. Ug sa dihang ang igsuong lalaki ug babaye nakasala, dili kita muuban sa kaaway sa paglaglag ug pagdaot kaniya, apan magabuhat uban ni Kristo sa pagpabalik kaniya ngadto sa espiritu sa kaagom. Ang pundasyon sa atong paglaom ngadto kang Kristo mao ang kamatuoran nga atong giila ang atong mga kaugalingon nga makasala ug nanginahanglan og pagpasiguli ug pagtubos tungod nga kita mga makasala. Adunay kitay kaisog sa pag-angkon kaniya nga atong manluluwas unya atong bantayan nga basin sa atong pagtratar sa mga makasala maoy paagi nga atong ipakita sa uban nga kita wala nang hinahanglan og pagtubos. Dili kita manghimaraot, maghukom og maglaglag sa makasala sa mga kita walay mga sala. Maoy buhat ni Kristo ang pag-ayo, pagbag-o ug pagpasiguli. Ang Dios gugma, wala siya muhatag kang Satanas og kahigayunan sa pagdaog pinaagi sa pagpadayag sa atong sala o kaha sa pagbutyag sa atong mga kaluyahon sa atong mga kaaway. Si Kristo mianhi aron sa pagdala og kaluwasan nga makabot sa tanan. Ang pinakamasalaypon, ang pinakamasasala, wala ginalabyan. Ang buhat ni Kristo alang kaniadtong labing nagkinahanglan og kaluwasan ug siya miani sa pagdala niining kaluwasan kanila. Kung unsa kadako ang ilang panginahanglan sa pagbago, mausab ang kalalumon sa iyang interes kanila. Mas dako hinuon ang iyang kaluoy ug samot kamainiton ang iyang paghago alang kanila. Ang iyang dakong gugma o kasing-kasing matandong hangtod sa kinailadman ni adtong ang ilang kahimtang maoy pinakawalay mahimo ug kadtong labing nanginahanglan sa iyang makausab nga grasya. Kapag laom, ang gugma sa Dios nagakabot ni adtong sa ilang mga kaugalingon walay mahimo ug nawad-an sa paglaom tungod sa sala. Si Kristo miadto sa krus sa Kalbaryo aron hatagan og kagawasan ang mga tawo nga nabugko sa sala. Dili nato hukman ug ikondina ang nakasala bagpos ato silang dadon ngadto kang Kristo aron makadawat og kahupayan ug mapasiguli sa Dios. Buot uton sa Dios kadtong labing makasala ug nagkinahanglan og kaluwasan. Ang iyang buhat alang kanato aron kita mga usab ug makabaton sa iyang grasya. Magampo kita. Dios ug mahigugmaon namo nga Amahan sa langit. Salamat nga bisan unsa ka makasala kami nga mga tawo, ikaw naning kamot nga kami imong makabot, kay ang imong kasing-kasing matandong sa among pagkawalay mahimo ug kawalay paglaom. Kami karon nagahangyo kanimo nga dili mo kami pasagdan ug hatagi kami sa imong grasya aron kami makalingkawas sa pagkagapos sa among kaaway sa ngalan ni Jesus. Amen.